Kumusta si Marjorie karon? Supposed to be akong interview niya ron, pero wapa siya dire. Walang siya sa car sir, nagpahungaw sa iyang ibati sa may tabo atong last Sunday. Ang inyong kuan, morning work nimo sa 18,000. Day, ako niyapat nimo sa mong naong ning iskaditsi. Daghan kay kagbisita, daghan kay mga bisita na minaw. Asa bisita ni ate. Okay, atong gi-interview karon ni si Mother Teresa tungod kay siya gyud ang nangamot sa pagluto ni atong 8 kasud. Pila to kasudan, ma'am? 8 kasudan, duha ka food tray. So ikaw nag-inusara nga galuto ato. Unsang orasan nimo giluto to? Alas 3 sa kadlaw nagsugod kay pangumpra pa. Hiwa paglamas, dali-dali. Kay dili ra sad siya may atong higayuna, akong gilutuan. Okay. Oh. So nag-inusara siya mga kaigsunan nga galuto mo ni ang sitwasyon karon perting inita diri siya pukon. So mo ni siya ang iyang the usual nga ginahimo alang siya mga clients. Ang mga soup nga luto nga. Anang mga bang-ilang dito na dapita kay si kini na ni mga lagpapatawa. Okay, unsa sa imong gipangluto katong 8? Kinapusan, Okay. bami, lipstick, chicken asado, Okay. sweet and sour, chicken gordon, Mm. Bicol Express, Oh. Minodo, 8. 8. Then, 2 ka food tray, nga fruits. Fruits, okay. Plus Plus lechon, 1 whole lechon, 30 kilos, worth of 30 kilos ha. katong lechon is 30 kilos. Yeah. Oh. Dili kita makakuha nga dako tagpatong kay sa 30 kilos sa sudan, dako na kanang lechon. Pilay puhunan ninyo ato, ma'am. Wasa ko kay baw kay ilaharat kong baboy sa kong anak. Dito sa amigo, gasugol kami sa maulichon. Bayad pa mi sa ilang lechonan. Okay. So, kung baga makaganansya pero igo-igo ra. Pila raman. Ay, ato igual rong lechon, tag 500 kilo paubos lang. Sa ubos lang na. Above na ba yung price? O, ako nang ikuan is limit na. O, sa 30 kilos, sa tag 500 is 15 mil. Nga, kung saan naman nalikwin pa ang 8.3. Nga, 18 ra na naubog 3 mil. Sa Okay. mga mong gikuan. So, kuha ra sa imong kahago. Oo. Kung baga imong kahago, alas 3 ka ni mata, nagluto. Kung sa nakatuog ka, nag-prepare pa mo kasama. Matugog sa'yo, basta na ay lutuon pag-ugma. Oh, priya sa kada adlaw namon trabaho. So, na-deliver on time. So, On time. okay. Before sa ilang events, Okay. Lagi. So, mo ni mga kaisunan. Unya, diha nakita nimo, nahibaw-an nimo nga nahitabo sa imong anak. Sa buot. Okay. Nakita na ko nga. Nagka-customer ko sama ni anak. Since pandemic ni nagsugod. Ani ni anak. Since sa pandemic, among customer, way mga lapad. Adto kong last Sunday naabot. Naabot ni anak niya nga. Di-recommend na sa among reseller. Okay. Di dito direct na mo. Reseller lang. So, first time mo nga naka-experience ng ginato. Okay. Wa jud ni anak. Daghan kayong mga customer akong anak pero lahi man sila. Siya. Mura man siya kanang dawnon niya ba? Abi kay pobre man. Pobre man jud ko. Unsang unta man nga. Nga nalingkamot gani kay pobre. Napakoy mama nga. Ati manonon. Anak kay kuwata. Ginahan. Napakoy mama nga. Masakit taon. Ati manonon. Tanaw sila dito gahilak. Paligunan na si Mars magatubang kung unsay kuan kay dayon na ba nang mahuot akong pelo kasad mi na iyang buktol grabe ba ko dili magtatay na pila naman tapan kay gayon ni nana karon pa mo kasabot ang customer ni nana lahi Okay. hindi lang kay na magyapoy Ginoo sa babaw. O sa mga sakit kay nga po nga di yun nimo makalimtan katong yan Kana ingon. gyud nakita na ko patistorya. Unsa? Kini 18,000. Unsa? Kini. Kita kaning skabetsi. Ako ni nihapak si mong now. Mo jud di na ko malimtan. Tuyas kong anak ay professional na inana lang. Bisan pag inana kong anak. Wa na ipapa pero ay lang nagpasakit. Kay panahon nga iya pag dito ngayon. Saka dito sa bukid sir. Ampas dito kung iya dito gidapat. Sakit sa inahan. Sakit.
ko nga, ako, o kadapot sa kong anak niya, inanaon lang niya. Hindi siya mo bayad, di na lang kakastorya. Yung nga dahil, wala siya bayad na, inya na lang. Hindi siya magdinastos ko ba nga sa bisita. Ato ba nga sa bisita, pero umakaya ha, di siya mo bayad, okay ra. Igo na gid mi sa pag-relax yun. Ayaw na panimaus, kanimong pagpanimaus, ayaw na. Ayaw na mag-hearing mo, ayaw na giya, pasagdi kung siyang buhaton. Ay siya may nang lupig na to. Basta mo, pag lupig na sila sa mga taong kabos, ginoo kayo na ibaw. Hilak lang kay hilak, ipagawas ninyo diba? Mo ni ang kuha ni Mother Judisa, ang iyang trono, kumbaga. Pugon, mo ni pugon piting inita, mo ni kanina. Unsa man ni? Kinapusan. Kinapusan. Okay. So karon kay regular nga adlaw nani kay mga body-body but mga special occasion ikaw ra gyud mabugno sa imong kuan o. Anong adlaw Domingo. Iya na to. Adlaw Domingo kay adlaw Domingo man to so mo ni. Okay, mo ni siya. Okay. Okay. Walang hitay. Sakitan lang ta kay inana pa siya o pa siya papa yan. Inaana lang ka sayon nga mo naningkamot niya. Ayan pa ningkamot mo inana lang ka sayon sa uban. Lisod yun yung ko nga hanang ginana man ka nila eh nakasukat ng customer nga maghatag og kakago sa imong utok. Thank you sa tanan ninyo pag-view na mo. Daghang salamat sa suporta ninyo ni Mars. Okay, salamat sir. Thank you kay Mother Judisa Alison ang kuan ang inahan luyo sa paningkamot pud sa anak, no? Okay, thank you very much.